Mayang adlaw sa matag usa na usab nahinaot ako nga maayo ang inyong pagkahimtang karon. Wala untay na nga igo sa COVID sa inyong family, but if ever naa rest assured nga kami nagaampo nangaliya gayud kanunay sa Ginoo nato nga buhi nga pagawbanan kamo asa inyong mga families, and even for those nga mga wala pa nakaila sa Ginoo, wala pa kay nisalig sa buhay nga Dios, amo kamong ipataas sa Ginoo. Ug ganiya ta karon sa atulanan sa nga pagtuon sa libro sa Buhat, Book of Acts chapter 4 verse 5 to 12. Ang atong title nini is The Question and the Answer. So before ta mo padayon ngadto, magampo ta makigsunan, tabangi ako ug tuguti ako sa pag-ampo una mo sugod. Among Amahan nga langit nun, ikaw nga mong gisimba ug himaya pinagi si mong anak nga si Jesus kay walay Dios sama kanimo. Ikaw ang walay sinugdanan ug walay katapusan. You are the maker of all things, O God, visible and invisible. And you created us, gihimo mo kami, to worship you, to glorify you, to give you praise, to bless your holy name. So Father, aniya kami karon magatuon sa imong pulong. Nagampo ako nga matagusa nga naminaw karon, imong tagaan sila og understanding. Give them the faith as well, O Ginoong Dios, to believe in your one and only begotten Son. As I ask you, Lord, to also anoint my lips and use me to speak your words and your words alone. Microphone ko nimo Ginoo, papel ko nga imong gisulatan sa imong mensahe. Ang tinuod nga mensahero, Ginoong Dios, ikaw ug ako ang imo lang gisugo, O Ginoo. You are the God who loves to bring people to yourself, and you're the God who save us. So, Father, glorify your holy name as we go into your word. In the book of Acts, in Jesus' name we pray. Amen and amen. So, the question and the answer, muna tayo magpad-basa sa atong teksto. Mga tanong ko ninyo, sa gamay pa mo, dagan mo questions, no? Nganong inana man na, nganong mani, nganong. Ganahan ka nga ang mga adults mo tubag sa imong mga pangutana. Ang uban tingali tubag, ang uban sa tingali wag jud matubag. Labi na kung para nila tabian kay ka sige ra kag istorya, kapuyan sila maminaw. But along the way sa imong pagdako, ni mature ka, nakasabot ka more sa kinabuhi. But I know in the back of your mind, nagihapoy daghang mga butang nga wa kay kakasabot. Mga butang nga mga questions nga nganong inaaniman, nganong inana man. But kinining atong pag-study karon, makadungog ta sa usa ka question gikan sa mga Jewish leaders nga gihukman nila ang mga pobre nga mga fishermen nga nihimo lag maayo nga milagro din ilang giayo ang usa ka crippled nga beggar, ug nga sa ilang pagbuhat niini gitratara sila nga mga daotang tao. Pero kaning mga victim, nahimo man silang victim tungod sa karugante sa mga leaders. Nahimo nga kaning victim sa ilang pagtubag sa pangutana sa mga naghimong judge nila na turn around. Okay? Kay ang mga victim nahimo na silang mga maoy nang nahimong judge ngadto sa mga influential nga mga katawhan. Was lang mahadlok sa ilang giatubang. So magsunan, kumutanaw ta niini, ang setting niini na sa Jerusalem. O ang pangitabo niini mo ni, ang mga gamhanan nga mga tao, o ang mga relihiyosong nga mga gamhanan nga mga leaders usab,
niimbestigar sa mga yano o simple kayo nga mga mangingisda nga nahimong followers ni Jesus Christ. Kaning duha gitawag og Peter and John. So atong basahon atong teksto. The next day, the rulers, elders, and teachers of the law met in Jerusalem. Annas the high priest was there, and so were Caiaphas, John, Alexander, and the other men of the high priest family. They had Peter and John brought before them and began to question them. By what power or what name did you do this? Then Peter, filled with the Holy Spirit, said to them, rulers and elders of the people, if we are being called to account today for an act of kindness shown to a cripple, and are asked how he was healed, then know this, you and all the people of Israel. It is by the name of Jesus Christ of Nazareth, whom you crucified, but whom God raised from the dead, that this man stands before you healed. He is the stone you builders rejected, which has become the capstone. Salvation is found in no one else, for there is no other name under heaven given to men by which we must be saved. So, tanawon na to, doon ay duha ka punto nga atong tanawon sa atong teksto. Number 1, ang question nga gipangutana sa Supreme Court o sa mga religious leaders sa mga Hudiyo. Ilang pangutana, kang kinsang gahong ungalan nga kamo nagabuhat ni ini. Ang point number 2 nato mao ang tubag nila, pinaagi ni Peter. Then itubag siya sa ngalan lamang ni Kristo Jesus nga kinsa inyong gilansang sa cross. Siya nga mao ang cornerstone o siya nga mao ang kaluwasan. Sumari ta sa point number 1. Ang question sa Jewish Supreme Court o ang mga religious leaders. So nakita nato sa verse 5 nga pagka-following day, ang mga rulers, elders, o teachers sa mga balaod, nag-meet sila sa Jerusalem. So ngayon ta, the next day, sa tupa, dunay nahitabo day na aning adlawa or before na anang adlawa. Ato nang hibawan magod sa verse 3, kung naminaw mo sa last Sunday, nga si Peter ug si John, gidakop sila o gibalhog sa prisuhan. Ngano? Kaya sa ilang pagdangsod sa temple, nakakita sila o makililimos nga sa tibok niya kinabuhi, di lang kay makalilimos siya, kundi beggar, kuan siya, kanang crippled siya, kanang disabled siya, di siya makalakaw. Unya, sa pag-ayon nila ni ining tawhana, nahugyaw ang mga katawhan sa temple, kay nakakita silang nagambak-ambak o nagsigigdaig ang crippled beggar nga nagsigigdaig sa ngalan ni Jesus Christ o nagkuyog ni Peter o ni John. So matong ni anha ang mga temple guards niya na ubang mga leaders o nga gidakop sila, way daghang pangutana gidakdisyo sila dakop nga unya paghuman gibalhog sila sa prisuhan. So mao ni ang nahitabo human ni adto mao ni nga nagtapok ang tanang leaders sa nasod sa Jerusalem. Okay? O nga mga tao ni sila nga dili ordinaryo kay powerful ni sila. Nani sila mga otoridad, influential ni sila nga mga Hudiyo. So atong tanawon kinsa ning mga rulers. Kaning rulers mo ni sila ang mga pundok sa Jewish Sanhedrin. So kaning Sanhedrin mo ni ang Supreme Court o ruling council sa mga Israel. Ang ubang mga Bible scholars nag-ingon nga kaning council or kaning Supreme Court sa mga Hudiyo gilangkuban ni or composed ni sa chief priest, elders o teachers of the law. Now kani silang punduka, daghan ni sila 71 members. Diin ang high priest ang pinakalabaw nga pari na himong ex officio president ug ang greatest number of priests nga nilangkob ni ining mga Sanhedrin, mga Saduceo. Kay ang tinguha ning mga Saduceo mauman nga mapreserbar ang ilang status quo nga ilang nakuktan diin nga di sa buot nga ang ilang influensya, ang ilang compensation kung sa sabot nila sa mga Roman government dili mawagtang. Kaya kaning mga scribes or mga teachers of the law mo sa ning expert sila sa mga traditional nga mga
balaod. Ug na say mga kaparian nga pundok sa mga Pharisees o Pariseo. O kaning mga Pariseo fanatic sa balaod. Unsa may naila nakalahian ning Pharisees o mga Saduceo. Kaning Saduceo dili motuo og resurrection. Ang kaparian nga under sa pundok sa Pharisees moduo og resurrection. Kani sila di motuo og angels, kani sila motuo og angels. Okay? So man nga kaning mga elders sa dinhi mao ni sila ang mga respected men in the community wherein gipili ni sila aron mo apil ngadto og lingkod sa council. Okay? So posible ni sila doon na sila lain ng mga what you call this kanang mga katungdanan, so dagkong katungdanan sila mga offices. Now natong hibawan ang teachers of the law mo ni sila ang nagtuon jud sa balaod nga gihatag sa Dios o mo ni sila giingon natong mga lawyers. So knowing sa background ani mga katawhan nga gisulti dinhi sa verse 5, tan-awa si Lucas ang writer nini nga libro sa Gospel of Luke of Acts or the book of Acts rather, pinaagi sa gahom sa balang espiritu kay ang balang espiritu magyoy naghatag og gahom sa tawo nga siya makasuwat ning mga butanga. Naghimo siya detalya sa mga ngan sa ubang mga tawo nga ni apil sa meetings diha sa Jerusalem. So ngano man usa ni kapangutana. Ang usa ka reason nga I could think is for us to understand nga kusgan kayo ang opponent sa gospel. Na ito yung mga tao nga disla ganahan nga ang ebanghelyo masabyag. Disla ganahan nga makatawhan makaila sa tinuod nga Dios. So atong tan-aw ni siya kaysa Acts 4:6 gimension dinhi Anas usa ka labaw nga pari diha, si Caiphas, si John, si Alexander ug uban nga mga katawhan o kalakin-an sa mga pundok o pamilya sa mga dagkong mga kaparian. So kani si Anas di ay usa ni siya kataas nga pari, taas kani siya naabot nga ranggo sa iyang pagkapari, but niadtong kaning time nga nagsuwat si Luke, dili na siya ang head. Pero gi-retain gyapon ang title, no? Pero nga nang bisag di na nimo ma'am, ni-retire na ang maestra, may ngong gyapon kag ma'am. Ang abogado bisag dili na siya abogado nimo wala binretire siya may nga po kag attorney, no? Bisag ganing estudyante pa mo tawag kag attorney. So gi-retain ni Anas ang iyang title. Unya father-in-law ni siya ni Caiphas nga posible maunay nagkupot sa posisyon nga labaw nga pari. Nya makita sa nato dinhi sa Clark commentary nga kaning tawhan na si Anas wa gani siya sa iyang office, no? Maligay ex officio na siya, pasay na siya. Yet iya ning gikuptan ni nga title for 11 years. O sa tibok siyang kinabuhi gikuptan niya ang title. Ug naa gyud ang iyang murabag gilantaw gyud sila maayo ni mga katawhan hasta ang iyang mga kanakan kay iyang mga kanakan nilingkod gihapon sa pinakataas nga lingkuranan sa kaparian sa ilang kapanahunan. O nga makita nato dinhi nga gitawag ni siya Ananos by Josephus, ang usa sa mga old kaayo nga historian. So makita sa nato nga kani si Anas mao ni siya nga Anas nga gihisgot sa Lucas chapter 3 verse 2 o sa John 18:13. Ganahan ko nga atong tan-aw ni unsa man ning Lucas 3:2. Gisulti dinhi nga sa panahon sa taas ug labaw nga pari nga si Anas ug si Caiphas, ang pulong sa Dios ni abot ni Juan nga anak ni Zechariah sa disyerto. Sa naghisgot ni dinhi sa kinabuhi ni John the Baptist. Nga sa dihang ni abot sa pulong sa Ginoo ang diha ni John, panahon to ni Caiphas ug ni Anas. Now, that was only a few months or a few years back sa pagsuwat ni sa paghisgot ni nga panahon ni Peter ug ni John nga gi-arrest sila. Now, kung tanawon nato dinhi, mao ni sila si Anas ug si Caiphas nga niatubang si Jesus Christ kay gidakop naman siya. Tanaw nato sa John 18:12. Mabasa ninyo sa English na dinha, pero akong binisayon para intawon sa mga dili kayo makasabot og English. So, pundok sa mga sundalo uban sa ilang commander
ug ang mga Hudiyo nga mga officials ilang gidakop si Kristo Jesus ug ilang gihigtan ang kamot ug ilang gidala una sa tanan ni Anas nga mao ang father-in-law ni Caiaphas nga si Caiaphas atong panahona siya sad ang pinakalabawng pari at that year. So si Caiaphas mao ang niingon nga sa mga Hudiyo nga mas maayo pa matay laning tawhana kay mas maayo ni nga dunay mamatay nga usa lang nga tawo kaysa daghang mga manghitabo nga kamatayon. So makita nato dinhi nga nani sila'y papel role nga gikuptan sa kamatayon ni Jesus Christ. No? So dili sila basta-basta nga mga tao. So sa gingon ko, si Caiaphas ang ilo ni Anapas ug siya ang nagkupot sa ranggo sa pinakalabaw nga pari. Now si John ug si Alexander, wa kay gisulti kinsa ni sila, pero ang ubang mga Bible scholars nag-ingon nga posible mga anak ni sila ni Anas. Okay? Now, kaning uban na pa ubang mga katawhan nga nikuyog nila sa mga pamilya sa taas nga sa nikatungdanan sa mga kaparian. So, miadto sila dito og nagpundok sa Jerusalem. So, question, ngano man kaning mga influential, most intellectual, ang pinakadato nga makatawhan, nagpundok man sila, nganong nagambahan man sila sa Jerusalem. Ang tubag, klaro kayo sa sunod nga verse. Aron imbestigahon ang mga apostoles, o makita nato sa verse 7. Ilang gidala si Peter o si John ngadto kanila. So ang pundok dana mura na siya murag semicircle niya, ang gana murag dunay questionable o kinaiya o karakter o dunay sala, maganha sa tilwa o questionon siya. O gipangutana sila sa usa ka pangutana, kang kinsang gahom o ngalan kamo nagahimo niini. So tanawa guna tungod lang sa usa ka pangutana kaning mga tawhana nga haruhay kay sila sa ilang pamilya, sa ilang balay, asa sila sa ilang opisina, nigawas gyud sila, nagmeeting gyud sila kay makita nato nga nakadi lang ka naka-arouse silang interest ang mga panghitabo kundi ato sang makit-an dinhi. Nganong ganahan kay sila mangutana ni nga question, kang kinsang ngalan o kang kinsang gahom nga ilang giayo kaning crippled nga beggar. So mangutana ta ngano tanawa ilang background, mga ngilingig nga mga tao. Sila ni ang dunay papel sa pagpatay ni Jesus Christ. O sa verse 2 sa Acts chapter 4 verse 2 gisulti din ha na disturbo ni sila. O mao na nga niyanha sila para ilang uyugon, ilang murag imong ma-weak, i-intimidate sila si Peter o John aron di na sila mohisgot sa ngalan ni Kristo Jesus. Kay hinunaa sila ang labing dakong kaaway ni Jesus Christ o karon nahimo sad silang kaaway sa mga apostoles. Di sila ganahan ni Jesus Christ kay nganuman ang balaan nga kinaiya ug ang mga nindot ug mga maayong gibuhat ni Jesus Christ nakahimo ug itandi sila makita ang ilang pagkadaw, ilang pagka-selfish ug ang ilang mga daotang mga binuhatan. Manang tan-aw nato dinhi ang usa ka account sa Gospel of Matthew 21 verse 15. Again, basa sa English, ako Bisayon ni. Sa dihang ang mga labawng mga kaparian o mga magtudulo sa balaod nakakita sa tanang gipangbuhat ni Jesus Christ o nakadungog sila sa mga batang diya sa templo nga nagsyagit-syagit, Hosanna! Hosanna! To the Son of David, ito pa, Hosanna! O gidayeg na mo ang anak ni David. Suko sila. Kay outnumbered man sila sa mga good works ni Jesus Christ. May kinaya Jesus Christ, friend siya sa mga pobre, friend siya sa mga sinners, sila magmiyaid sila sa mga, sabi na siya, good na siya sa mga sinners, anak sila, yukman nila si Jesus Christ, nga wamay sila gibuhat nga daotan si Jesus. So, makita sa nato din nga, sa ilang pagka-kontrabida ba, sa kinabuhi ni Jesus Christ, sa parable of the two sons.
Diin gipadayag ni Jesus Christ ang tinuod nga kondisyon silang kasing-kasing. Kay sa parable ni Jesus Christ, nagsulti siya nga, nunay mahan nga duhay anak. Nyaging na niya, anak, nga rita, magtrabaho ta dito palihog sa atong kuan, pilpila, o sa atong field, o sa atong vineyard. Ningon siya nga, di ko pero nausab ang iyong una, pagtataw, niadto gyapon, niadto siya. Ay kaduhang anak ningon, ato ko amahan. Pero wag yun mo adto. So si Jesus Christ, naghisgot man siya ni ngana nila, ningon siya nga, ipangutana niya ang mga leaders, kani mga religious leaders o ang leader jud mismo, ningon nga, sa duha ka mga anak ning amahana, asa may nibuhat sa gusto samahan, sila nitubag, katong primero, si Jesus ningon, sakto yun mo. Kay ang mga tax collector, ang mga prostitute, mas nauna pagsulod sa gingharian sa Dios kay kaninyo. Kay si John the Baptist ni anhi dinhi, gipakita mo sa pamaagi sa katarong, ug wa mo mutuo. Pero ang mga tax collectors ug ang mga prostitutes, nihimo. Nituo sila ni John the Baptist nga kinahanglan maghinuso silang mga sala. Unya, human mo nakadungog ug nakakita niini, wa jud mo maghinusol ug wa mo mutuo kaniya. Si Jesus Christ nag-imply sa iyang kagalingon nga siya kini. Okay? On the other hand, si Peter ug si John preparado kay sila sa persecution. Kibaw sila nga sa nitabo sa ilang master mahitabo usab diha kanila kay makita nato sa Matthew 10:17. Nga si mismo si Jesus Christ gi-prepare sila. Ningon si Jesus, magbantay jud mo batok sa mga katawhan. Kay ila mong dakpon og ibalhog mo nya bunal-bunalan mo ngadto sa ilang mga kasimbahanan silang sinaguga. Tungod sa akong ngalan, dadon mo nito sa mga gobernador, sa mga hari, isip ako mga witnesses ngadto sa kanila o sa mga Gentiles. Pero sa dihang dakpon mo ayaw kaguon unsa inyong isulti o unsaon inyong pagsulti kay ako ang muhatag kaninyo sa inyong isulti pinagi sa balaang espiritu nga mosulti diha kaninyo. So aware ang apostles niini sa opo nga kaning mga tawhana nga nakikatubang nila opponent ni kontra ni sa kamatuuran kay sila ni ang nihimog plano kung saan nila pagpatay si Jesus Christ para mawagtang silang dalan kay napopular naman si Jesus sila dili na nawagtang na ang ilang pangwarta si Jesus Christ wa man mangay kwarta. Okay, so mo na nga ang kaning nga sin na witness sa nila mismo ni Peter o ni John diin saksi sila sa Luke 22 verse 66 nga sama nila pagkadaing buntag banag-banag nagpundok sad ang mga elders o ang mga katawhan, ang chief priest o ang teacher sa balaod o ilang sa human pag-arrest nila si Jesus Christ. O paghuman ni ana sa Mark 14:53 ato sa makita nga sila witness sila nga paghuman nila pagdakop ilang gidala si Jesus Christ sa labang pari sa mga chief priests, elders and teachers of the law, nagpundok sad sila. O si Peter mismo nagsunod-sunod siya. O mauto ang ningon si Jesus Christ, oy, si kag-ingon nga imo di ko nimo biyaan ko nimo ilimod magani ko nimo 3 times. So, makita nato dinhi sa Mark 14:55 ang mga labang kaparian ug ang tibuok Sanhedrin, ang Supreme Court nangitag ebidensya batok ni Jesus Christ aron ila ning ipatpatsyon sila pero was lay nakit-an. Kaya nga naman Jesus Christ lived a perfect life para mahimo siyang sakripisyo nga perfect sa tubangan samahan kawa may makabayad sa atong pagkamakasasala siya raman. Ikaw ako utangan kitang taon ning tanang kalibutan na gikan ni Adan hangtod sa katapusan nga taon ning kalibutan na makasasala di ta kabayad sa atong mga sala. Amen. So mo ni nga siya ra si Jesus Christ ra ang makabayad sa sala nato kay siya ang walay sala. So ang mga apostoles ni follow lang sila sa footsteps sa ilang master. Was lang mahadlok unsa may tabo silang kinabuhi. In fact, nahimo silang isog, bold kay sila. Dili sa ilang kaugalingang kusog, kundi sa kusog sa balang espiritu nga ni abot kanila. Namangutan na ta. Magtotoo ka? Christian ka? Ngayon ka Christian ka? Muatubang ka sa tanang mga paglutos sa persecution?
ug labaw sa tanan ing ka-Christian ka, si Kristo Jesus ba gyud ang number 1 sa imong kinabuhi o napaylaing mga nga, napaylaing gisimba? O asa man ka kutob nga mo follow ni Jesus Christ? O kang kinsang pulong ang imong gisunod, ang Biblia o pulong sa tao? Din man nimo ko ang imong mga pagtulunan. So usanis mga butang nga kinahanglan ta mo question sa atong kagalingon kung naabagyod ta sa tinuray nga pagtuo. Now, tanaw na to dinhi ang point number 2, ang answer ni Peter. Pinaagi sa Holy Spirit. So, mo take note ta, gihimo sa Ginoo nga si Pedro maka-proklamar may tungod ni Jesus Christ ngadto sa daghang makatawhan nga dito sa templo. Kay, tungod sa milagro. Okay? O karon gihimo sad si Ginoo nga siya makahimo sad sila og testimony mahitungod ni Jesus Christ in front aning Supreme Court ug ubang mga labaw mga kaparian. So gitubag ni Pedro ang ilang pangutana. Ug ang pagtubag ni Pedro niini was compact, no? Compact kayo ba? Way daghang murag pasakali og liko-liko. Simple, diretsyo, truthful, kay mao ning tubag ni Pedro. Buhat 4:8 ngadto sa 9, Agis naman siya. Si Pedro nga puno sa balang espiritu ningon sa mga rulers ug elders sa mga katawhan. Kung gi-question mi ninyo ug inyo mi gitawag dinhi para muhatag mig husay sa maayo nga buhat nga among gibuhat aning bakol nga makalilimos ug nganong naayo siya, then hibaw-in ninyo kamog tanang katawhan nga nadinhi sa Israel. Sa ngalan ni Hesukristo, Jesus Christ of Nazareth, nga inyong gi-crucify, gilansang sa krus, apan gibanhaw sa Ginoo, nga kini nga tao, nga kuyog sad namo, naayo. So tanawa gud, ngilingig kaayo jud ang Ginoo no muhatag nato og kanang words when we need to tell about him. Gi-turn around sa Ginoo ang sitwasyon. Kay ang ni dakop niya ug naghimong maghuhukom sila ni judge ni Jesus Christ. Sila naman hinuy gi-question karon. Sila naman ang victim ug ang mga ang kaning mga apostles mao naman ang maghuhukom. Ug sa pagsulti ni Peter, maka-imagine lang ko nga si Peter wa gyud bisag gamay lang kurog sa bakba o kurog sa tiil, kundi straight kay siya for sure ni tan-aw kanila ug misulti sa iyang testimony. Nakita nato dinhi nga ang Ginoo bisan pa i-persecute ka o lutuson ka, mahimo kang prosecutor, from the persecuted into a prosecutor. May nahitabo ni Peter. Mao na nga ningon siya nga sa ngalan ni Jesus Christ of Nazareth, din inyong gilansang sa krus, but gibanhaw sa amahan kaning tawhana na ayo. So ang question, sa ganito ang question, kang kinsang gahom ungalan nga kang inyong gibuhat ni kani nga milagro. Imbis mingon lang ta sila nga, uy, dalaygon ang Diyos kay inyo ni giayo, luoy kaming tawana wa may mahimuan ni niya, tibuok niya kinabuhi. Kung makita na to later on, nga 40 years old na yung taon ni siya, o pinangayog kwarta, so mga the age of 40 na gud siya yung taon, nakabarog, naka-experience, unsa nang makadagan, makalakaw, makaambak, makalingkod, nga dili usa ka posisyon. So, tanawa din ang question, by what power or name did you do this? Tanawang, what was the answer? It is Jesus Christ of Nazareth. Ang mga detalyang yang gihatag ni Peter sa name and power behind sa healing is very important. Many people right now are asking for healing for COVID. Many people right now are asking for healing sa ilang mind. Many people right now are asking for healing sa ilang heart, ilang pain nga gamay pa sa hangtod karon guba gihapon sila. Many people are asking for healing but they are calling for the wrong name. They're not calling the name of Jesus. And most of all, way bayad ang Ginoo. Kanong adto magyud ta sa mobayad pa ta. Napadaghang seremonyas,
nga ang Ginoong Hesus ningon man gibayra na nako inyong sala kana pa inyong mga problema di nako tabangan mo. Mga katawhan, it's high time with our current situation right now nga nakakita ta nga nag-anam ka grabe ang kalisod ang kahimtang, tawaga palihog si Jesus Christ. Siya ang Dios nga angay natong ilhon, tawagon, simbahon, nga nakamuluhod, nga nata mangay pasaylo. Wala nga mubalik ko sa detalya sa answer ni Peter. Ningon si Peter, dili lang ni bisag kinsa nga Jesus, kaya at that time daghan kay nga Jesus, daghan sa nga Judah, daghan nga Judas, daghan nga Pedro. Mapta nga sa Bible sa English may Bar Jonah, sa tupa anak ni siya ni Jonah, okay? Or anak ni siya ni Bar Simon, or anak ni siya ni Simon. So kani nga Jesus is the Christ. Ang meaning sa Christ, Messias, Savior. Sa pagsulti ni Apostle Peter niini, nakatouch siya og nerve sa leaders. Kaya di man sila mutuon ni Jesus Christ nga Messias, ang ilang yun yung gipaabot nga Messias. Kaya bisan pa sa mga preachings ni Jesus Christ, nga murag lami jud kay nga mga butang nga ninggawas sa iyang mga bakba, o sa mga accompanying evidence sa iyang pagka-Diyos, pinagi sa mga miracle, signs, and wonders, di sila mutuo. Ningon pag yun siya nga, this is Jesus Christ of Nazareth. Si Jesucristo ni, ang Mesiyas nga taga Nazareth, nag-provide siya location asa ni nagtubok si Jesus Christ na tao sa Bethlehem, na ato sa Egypt, pero nagdako sa Nazareth. Residence of Jesus Christ. So, impossible kaayo nga muhatag og excuse pa ang kaning mga leaders nga nas lang atubangan. Kaya naside sila in their heart, maog yun ning among gipatay, buhi di ay. Okay? So, siya pa ang nabanhaw sa mga minatay, and still, bisan pag namatay siya, nabanhaw siya, unya himo gyapon siyang milagro, pinaagi ni mga tawhana. Unta mingon ta sila, wow, biliba na mo, ngingiga ni niya, oy, musimba mi ni niya, wa, likaging. Samot sila kat grabe ilang garbo, kadako ang ilang ulo. Kay di gud sila mo ila, even aning nga time. Wana makita na to, nga kani nga fisherman, nga nahimong maayo kay nga speaker, misulti pa gyud sa verse 11. Mao ni siya ang bato nga kamong mga builders inyong gi-reject, which is nahimong capstone, sa pa pinakahaligi nga bato. So munta na taon sa maning capstone o cornerstone. Important ni siya in relation to architecture. Kay mao ni siya ang first stone nga ilubong, okay, sa structure kung himong balay or building, uban sa ubang mga bato nga gibutang dinha. So nganha ang reference anang batuha. So, lain sad nga definition is a cornerstone maoy ni marka siya sa geographical location by orienting a building in a specific direction. So, siya kaning batuha mo ni ang orient mo ni ang muhata og direksyon kung asa padung ang ilang abli, inat, sa balay o whatever. So, doon na siya correlation sa architecture o design anang panahuna. So, kung na ka-importante kaning cornerstone, maka-imagine ka sa usa ka balay nga gibuhat sa mga naghimo sa balay o built by builders nga wa mo ila o ma-acknowledge sa ka-importante sa cornerstone. O sila mismo, kay wa sila pinakahaligi gayud, wa sila reference as sila padugong sa direksyon. Unsa man nga klase nga balay? As to the builders, nga way klaro nga mupundar o nga cornerstone, ihar pa ka, murag dili na no, mo na nga ang mga builders nga ningon sila, kami ang builders of the nation, kami ang builders of the children, kami ang builders, etc. Pero ang ilang giangklahan, ila rang mga tradisyon, ilang mga kultura og dili ang pulong sa Dios, yabog yun na, dili yun na balig-on ng mga tawhana nga ilang giumol, ilang gi-build up. So you cannot build a person apart from the word of Christ. You cannot build somebody's character without teaching them the Bible. You cannot change the heart and the mind of a person. Drug addict siya,
sige nimo og rehab-rehab pero why Ginoo, walay nay Ginoo pero di mao nga Ginoo, why Bible, why sakto nga exegesis o explanation sa Word of God. Di mga usab kita ako ana kadaghana. Bisag unsa pa ka kadautan kung ang pulong sa Dios imong kaunod, himamaton nimo mismo ang pulong sa Dios nga mao si Kristo Jesus nga mao ang atong pundasyon o cornerstone sa atong kinabuhi, then nahimo ta ang atong kinabuhi atong gipabarog sa lig-on kay nga bato. Kana makita gyud nato sa Matthew 7 nga niingon, you should build your house on the rock, dili sa sand. So mao na giingon ni Peter ngadto sa mga leaders nga nagkupot og mayo sa ilang gahom ug posisyon o sa ilang posisyon isip leaders na taas kay garbo. O isip builders sa nation nga Israel, gi-reject nila si Jesus Christ. Nga ang Ginoo may mismo nagtukod sa nasod nga Israel. Kagrabe jud ka bagag apog. Grabe og garbo. So mo nang importante ni siya. Man nga musulti ko dinhi as the chief cornerstone, si Jesus Christ nag-ensure iyang gisigurado nga stable ang atong whole system sa atong kaluwasan. Kay si Jesus man ang kadtong nianhi ug siya sad ang mubalik ug siya rasad ang naghatag sa plano sa kaluwasan. Manang sa Isaiah 28:16 si Prophet Isaiah ningon, busa miingon ang Ginoo, akong gitukod diha sa Sion ang usa ka bato nga mo'y pundasyon, usa ka bato nga nasuwayan na, a precious nga bato, a sure foundation. So sa pag-confront ni Peter sa mga leaders tungod sa ilang pag-reject ni Jesus, isip mao ang pinakadako o ang cornerstone, iyang gikutlo ang Psalm 118:22. Then si Jesus Christ himself niingon og nideklarar sa Matthew 21:42 nga siya ang cornerstone nga gi-reject jud aning mga leaders, ang mga kaparian, ang mga relihiyosong makatawhan. Mapita na ang relihiyon will give you pride. Kaya it's about work, the things I do, not on what God has done. Unsay nabuhat ni Jesus Christ on the cross, nga naka mo sandig, nga naka mo salig, nga naka mo tukod niya, nga nimo iangkla ang imong mga tiil sa imong mga paglakaw diha sa iyang pulong, dili sa mga pulong sa tao, dili sa imong kaugalingong pangatha sa imong hunahuna nga mo ni sakto, because we are never sure of anything. Naka-sure data mabot ang COVID. Kisa ba nagatag na mabot ang COVID? Ingon sila des, Rotterdamos, etc. Rotterdamos, dagamsan na siyang palpak. But ang Bible gani, nisulti na sa Revelation, nga daghan yung kasakit nga mo abot. Mga plagues nga mo abot. And still, wata na minaw. So, man nga importante kayo mag-igsunan. Nga kaning mga tawhana, imbis ang gahom, ang taas, ug labaw nga gahom, nga nagdala og labaw og taas kay nga ngalan, gamhanan nga ngalan mo ilang kuptan, hala nagkupot-kupot do sila sa ilang gahom. Kay mura siya bato nga gamay nga ilang gikupot. But Jesus Christ is a big rock. Di magud sila makadawat sa kamatuoran nga si Kristo, Dios ug nabanhaw gikan sa mga minatay. So bisan pa sa ilang wala pag ila sa milagro, kibaba mo na kaning mga tawhana ni go beyond pagyud sa ilang unbelief, sa ilang way pagtuo. Nga sa diha si Jesus Christ na banhaw sa mga minatay, ilang gibribe, ilang gibayran ang mga gwardya, nga mismo kani mga gwardyaha nga nangakuyapan kay na nakakita silang anghel nga niabli sa bato ni gawa si Jesus Christ ug nga niuyog ang kayutaan, nidagan nga to nila og ni-report, hoy, ang katong gilubong nga to, buhi. Ingon sa, shh, ayog saba ay ingon nga buhi ingna nga gikawat sa mga apostoles mintras mo nangatog. Dili to murag usa duha ra ka mga gwardiya nga mga Roman soldiers ang nagbantay ngadto. Dagahan to sila. Uya unsa may mahimo sa mga apostoles nga sila gay nanagan sa dihang gi-arrest si Jesus Christ karon pa no ilang yung kawan nang namatay o magisla ka depensa nga buhi pa siya. So grabe jud kay ang bakak nga ilang gikuptan, na makak sila silang kaugalingon, naghunahuna sila sa bakak nga kaning gahom nga ilang nakuptan karon, ang katigayunan ug ang ilang intellect nga ilang nakuptan karon, madaan nila silang kamatayon ug sila hukma sa Ginoo. Maigsuonan ang kapait pa sa nini kung basa ko balik ani sa Matthew 11 o sa end of Matthew, makita nimo dinhi nga
kani mga tawhana, ang mga gwardya nga nakakita gyud sila sa milagro, nagpagamit tungod sa kwarta. So kani mga leaders nga builder, supposedly builder of the truth, kinsa mga kinabuhi supposed to be founded in the truth, the cornerstone, the sure foundation is Jesus. Ilang nagdumili sila, ilang gi-reject wa sila mo ila. Kay they love themselves, they love the world than they love the one true God. Mas gilove nila ilang posisyon, ilang gahom, ang ilang otoridad nga ang mismo ang ginuray mo hatag ni ana. So by sending Jesus Christ to death at the cross in Calvary, di lang kay gi-reject nila ang Messias, ilang gi-reject ang kapasayloan sa ilang mga sala. Magsuunan, kinsa pa may makalimpyo, makapasaylo sa atong mga sala. Nga si Jesus ramay ni bayad sa atong mga sala sa Kalbaryo. Siya ramay nagpalansang sa krus para sa atong mga sala. Kanang ubang gisimba nato nagpalansang ba sa krus? Wala. Wake up! Kung bright as Martha, look at it. Why? Why did Jesus Christ have to come down and die for you and me? Kay why makabayad sa atong mga sala. Ilang gi-reject ang King of Kings, ang eternal King nga doon na eternal nga kingdom. Ilang gi-reject ang only name nga naghatag nilang kaluwasan, nga muhatag sa nilang eternal joy, eternal peace, eternal life. Nga gi-wrap up ni Peter ang answer. Madyan lang ka ng answer ba? Murabula nga dribble si Peter ba? Papapapak niya human ni dagan gidang. Boom! Kay gitapos ni Peter ang iyang depensa sa chapter 4 verse 12. Salvation is found in no one else, for there is no other name under heaven given to men by which we must be saved. Sibuanahon ako ha. Di makit-an sa bisan kinsa ngalan ang kaluwasan. Di makit-an sa bisan kinsa ngalan ang kaluwasan. Kay way laing ngalan nga gihatag ilawom sa langit. Kaya mga taong silawom sa langit o mas mabaw. Di sa kinala kaluwasan ngadto. Kita nga gihatag sa katawhan nga kita maluwas. So gipakita dinhi ni Peter nga ang kaluwasan is exclusively found in no one but only Jesus. Ang kaluwasan naara usara agianan Jesus Christ nga siya, I am the way. Usara ang kamatuoran ng kinabuhi, I am the truth. Usara ang tinud nga kinabuhi ng Jesus Christ, I am the life. Why makaadto sa mahan gawas pinagi ka nako. His name is the only name nga maluwas ka gikan sa langit. By saying this, si Peter nagpakita sa mga leaders asa dapat nila ihatag ang ilang confidence. Dili sa unsay naa nila, dili silang gakum, dili silang kwarta, silang kadato, silang otoridad. Kay kaning tanan fleeting mga wagtang temporary, di ni mo last og long. Tanawa tanang kwarta karos mga katawan nga wagtang anuman, wala may business tungod sa COVID. Sumo na nga only Jesus Christ can save us now and then eternally. Salvation sa Greek is soteria, meaning rescue or safety. Ganahan man gud ang mga leaders natong panahona nga luwason sila sa ilang pamngaligong pamaagi sa ilang kagalingong panghunahuna. Ganahan sila nga ilang Messias mo deliver nila gikan sa mga Romans. Wa man sila gi-deliver sa Ginoo nga gikan sa mga Romans. Okay? Kay ang standard sa standard sa Ginoo gilang standard di man pareha. Ang pamaagi sa Dios sa kaluwasan ug ilang gustong pamaagi sa kaluwasan dili man mag-abot. Mo pito mingon ka, ikaw ba pobre ka, tagaan ka? Mamili day ka? Wa ka. Kung naihatag nimong pasalamat ka. Amen. Kung ang tao grabe jud ta ka ingrato, grabe jud ta ka bagaog, garbo. So, hinamdumi ni ang ilang gi-imagine nga leader wa man ihaom nila kay nga naman para nila si Jesus Christ way gahom manang di siya pwedeng mahimong hari. Wa siya katigayunan, pobre man siya, gikan man siya sa Nazarene nga pobre kay nga lugar, servant sad siya niyan siya sa kalibutan, therefore di siya mahimong messianic king. Wa siya education, therefore di siya pwede nga mahimo sad siyang tao nga mo rescue nila
og labaw sa tanan mutudlo nila, suko man to sila kay ngano man si Jesus Christ mas grabe man gud mutudlo nila, supalpal man sila. Pirmi bisag sa mga questions sila, sa mga traps sila hatag ni Jesus Christ, di mas la kadaog ni Jesus Christ. Ya para nila kami dunay otoridad, bagtang suko sila sa mga apostles kay para nila sila dunay otoridad sa pagsangyaw kunay sa pulong sa Ginoo. Apan ang ilang gisangyaw di man ang pulong sa Dios, ila man, excuse me. Kay ngano man naimos lang buta sa power. They are greedy for power, control, comfort in this life. Napakyas sila sa pagtanaw nga si Jesus Christ, tungod kay nabuta sila ng mga butanga. Napakyas sila sa pagtanaw nga si Jesus Christ mao ang Messiah, ang deliverer gikan sa ilang mga sala. Ug dili gikan sa mga Roman rule. Na mangutana ko, ikaw, asa man ka ni sandig, unsa man ug kinsa man ang imong pundasyon, asa man ka nilaom ug nisalig nining pandemic karon, COVID-19, everything is failing, even ang atong health system. Di lang kay ni fail ang mga lawas sa katawhan, ang health system din ang makaato ang atong mga hospital. Ang mga doktor nato are getting sick. Ang uban gani nangamatay na. Ang uban gikapoy na sila og trabaho. Ang uban is nag-resign na sila kay di na sa ka-take sa stress. So asa man ka padung? Ang Ginoo na nawag sa matag tawo karon, balik ka nako, ako tinuod nga Dios nga dili makita nga inyong simbahon sa truth and spirit. Pero walay naminaw. No one is listening. Busy ang tanan sa ilang gustong kinabuhi. Now, karon gi-allow sa Ginoo ang pandemic para mo posta gadiyot ba? Nya mo nahuna ta, nya mo evaluate ta sa atong kinabuhi. Kung ato ba yung gihatag o gitugyan ang atong paglaom ni Kristo. Siya ba gyud ang atong pundasyon? Siya ba gyud atong gibarugan? Siya ba ang bato nga kita nga builder kay mo build bantag tawo like sa atong mga families? Ato ba silang giumol sa pamagi sa Dios? Kay kung dili asa matapadong imperno. Mo nang it's time for us nga ato nang buhian ang tanang butang ning kinabuhi ug atong isalig ang atong pagtuo lamang ni Jesus Christ isip atong Ginoo. Kay balikon ko, Jesus alone is our salvation. The only salvation. Salvation in His name alone and no one else. Sibuanuhon ako. Si Kristo lamang ang atong kaluwasan. Siya lamang ang kaluwasan. Ang kaluwasan na lamang sa ngalan ni Kristo Jesus ug walay lain. Ug ako nag-ampo nga kining mga mensahe unta makahimo unta nimo sa pag-reconsider sa imong pamaagi. Mutalikod ka sa bati o bakak nga kinabuhi ug maglakaw na ka sa kamatuoran nga dunay tinuod nga paghinusol ug pagsubay sa pulong sa Dios. Sumusurado ko nini, unsa imong question sa kinabuhi? Unsa itubag diha? Nasa Biblia. Ang tanang question sa kinabuhi, makit-an lamang ni Kristo Jesus. Saligi si Kristo Jesus lamang. Period. Wanay lain, y plus, y minus. Jesus alone saves. Amen. Nag-hope ko magisuunan na nakasabutan ni ko. Ato tang itugyan ang atong kinabuhi nga to kaniya. Magampo kita. Lang ito nga mahan. Nagampo ako na ngamuyo yung taon ako. Daghang mga katawhan nga sama sa mga parisiyo nga nagkupot sila mga power, position, intellectual sila. They have this and that in this life. Mo na maglisod sila tanaw o subay nimo because makahimo man sila sa tanan. Pero right now, Lord, imong gitangtang ni. You're causing each and every one of us nga nahimuming prisoner sa among kagilingong panimalay. Ang uban nga nagtrabaho like sa mga medical people, prisoners sila sa priso sa hospital. And they are even, Lord, in a very desperate situation compared na mga nasa balay. Amount of mercy upon them, help them, cause them to find your Son, Jesus Christ, cause them to know you, O God,
Do something nga i-reveal nimo imong kaugalingon bisag why nagsangyaw nga to kanila ug ang mga naminaw karon nga naa sa ilang panimalay amahan nag-ampo in taon kami uyugasad sila himuang nga mususi sila kung kinsa gayud ang ilang gisaligan karon gituhuan. Father, turn many people right now. We're praying for our country. We're praying for our leaders. We're praying for those in the hospitals who are sick and dying. We're praying for those the medical people, O Lord, bisang nanghimog mga basura, Lord, nanghipos na ini, Ginoong Diyos, mas grabe ang lang exposure, Ginoo, sa COVID. Amahan, we're praying for each and every one, and even for our relatives and loved ones out there in other countries, O Lord, kaya they too, O Lord, are suffering ni ining COVID-19. Father, have mercy upon us. We know that you're calling each and every one of us. Give us ears to hear you. And give us the mouth to speak that you alone are God and confess our sins to you. For the glory of your glorious name, in Jesus Christ we pray. Amen and amen. Mo encourage sa go sa matag usanat na naminaw karon to please share this. People need to know Jesus alone. That's the message. O makadungog sila sa mensahe, mahigmata sila, makibaw sila sa truth. O i-share ni, i-upload sa ni sa inyong FB, adto sa leave us a message kung you need help, magigsunan, if you need prayer and counseling, connect with us. We love to hear from you. Salamat kaayo. God bless you for listening to His Word. Amen. God bless you. Amen and amen. Thank you.